The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone to our daily doctrinal Bible study through the YouTube of the Balbido Evangelistic Ministry. Karong adlaw adunan sa telain nga pagtulunan. This is a bilingual version og giuluhan nato kining maong pagtuon Colossians chapter 3 verse 2. Okay. So waidangan alang kanimo magtutuo gamita karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug maandam na usab ikaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo unbeliever, you have not received Christ as your Lord and Savior yet, you are still an unbeliever. If you want to join our Bible study, then first of all, gamita ka ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Okay? So let's presume that all of you are ready. Padayon ta karon. Ang uluhan sa atong pagtulunan sa ako nang giningon Colossians 3:2. Okay, unsa may gisulti diha sa maong specific verse. Colossians chapter 3 verse 2 nagkanayon kini sa in English. Akong basahon lang in English. Set your mind on things above, not on things below or on the earth. Now, honestanan. Ang Episo Kapitulo 2, versikulo 6, nagkanayon usab, we have been resurrected with Christ and had us seated. No, kining padayag din nagkahulugan kini sa imo. Now, I'm referring to you, believer, ang imong kahimtang pagkakaron. Human mo tuohe si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Naluwas ka, ug mao ka na ang positional truth, ang kamatuoran nimo nga kahimtang. Okay? Positional truth. Ang kahimtang nimo mao nga ikaw luwas, ug uban pa nga mga benepisyo nga imong nadawat. Ikaw gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios nga Amahan, o usab ang pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo gisulob diha kanimo, mo na gitawag nato double portion. Nagsulob ka na niya ng pagkamatarong sa Dios o sa atong Ginoong Jesucristo. Buwas pa niya na ikaw isipan na you have been imputed eternal life, kinabuhing dayon nga ikaw kwalipikado na nga magkakinabuhi uban sa Dios dito sa langit. Kaya ikaw luwas naman, ikaw gibalaan na niyadtong higayon nga naluwas ka. Gawas pa ang imungan gisuwat na o mabasa na dito sa Book of Eternal Life. O gawas pa niya na ikaw gimatarong na. You have been sanctified. You are now born again. Mao ka na. Usan yan to ang positional truth. Now, ang pangutana,
Are you resurrected with Christ now? Kay mo lagi na nga na kanay positional truth. That is the current. Okay? O laing pangutana, are you seated? Nagalingkod ka na ba uban ni Ginoong Jesucristo? Are you seated with Christ at God's right hand? Mao kini ang retroactive positional truth. Now, ang English nga seated, well, pahimutang nila kini sa gitawag sa grammar, Greek grammar nga, present middle participle of seated on thrones. Now, unsa man gyud kini mga butang nga dili makita, things that are not seen, nga mao man kanay sulti diha sa Colossians 3:2. Set your mind on things above, not on things below. Unsa man gyud ning things that are not seen nga dili makita? Well, apil niini ang portfolio of invisible assets, ang protocol nga plano sa Dios, kadtong napulo ka mga paagi sa pagsulbad og mga suliran, 10 problem-solving devices, the faith-rest life, all of this, okay? Mga implo lang kini. So those are things not seen. Kaya niya man sa atong panghuna-huna. Inumdumi, nga ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, matang kini sa panghuna-huna. It is a system of thinking. It is a mental attitude. Sumao na nga ang tumong sa pulong sa Dios, mao kini atong huna-huna. Just as ang tumong ni Satanas nga mga tawhanong nga panghuna-huna, mao po ning atong huna-huna. Can you understand what we are trying to explain? Sumao na. Papiliun ta, doon na tayo kabubuton. Gihatagan ta sa Diyos nining kabubuton pagpili. The freedom to choose. Kinsa may atong padumalahon sa atong pangunahuna, tawhanon bang pangunahuna? Itawag natong human viewpoint o Diyos nun bang pangunahuna? The divine viewpoint. Papiliun ta. So, ang Colossians 3:2 explains like this. A believer either continues to set his mind on things above or on things below. Narani mo sa pagpili. Na kay kagawasan sa pagpili. Apan di ba ni, uban niya ng imong kagawasan sa pagpili, mao ang responsibilidad. Ikaw o ikaw ra ang manubag sa imong buhaton nga napili. Sabot ka? So, actually, ang Griego yung pulong ni ining set your mind, phroneo. Okay, ang spelling nini, P-H-R-O-N-E-O, phroneo. Kung sabot pa sabot? Meaning to keep on giving serious consideration. Sa ato pas binisaya, huna-huna ag pag-ayo. Now, kining seeking, keep seeking, zeteo sa Griegong pulong. Apan, keep on giving serious consideration, mo na'y phroneo. Ug mao ka na ang tukma gyud nga pasiuna nga ang himuon sa usa ka magtutuo. That is supposed to be the right priority, setting your mind on things above. Now, kitang mga magtutuo, kung what tay doktrina, what tay kamatuoran, what tay pulong sa Diyos din sa atong una-una, there is no true faith nga ni kanato. Wala gyud. Unsa may gisulti sa Roma 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Na. See, ang atong pagtuo
mutungha lang yun din sa atong kalag kung kita maminaw sa pulong sa Dios nga gitudlo sa pastor o ministro. So, okay, you see, the major issue in the Christian life is volition. The big V, ingno na to na, volition. Sabi ni Saya, kaugalingong kabubuton. Mauna nga, akong higala nga pastor, nag-ingon nga, every believer needs vitamin K. Ano sa maning vitamin K? Knowledge of Bible doctrine. Knowledge. Kay unsa? For we walk by faith, not by sight. 2 Corintios 5:7. Now, the validity of faith, nag-aagad lamang kini sa unsa? Tumong sa mong pagtuo. Na kung bahin nagkaluwasan, kinsa may tumong sa atong pagtuo? Only the Lord Jesus Christ. Now, because the question is asked, human ka maluwas, unsa may mong buhaton? After salvation, what? Mao ni dakong pangutana nga daghan sa atong mga igsuong mga magtutuo, wa gyud in town sila alamag unsaon nila pag tuman sa mando sa Dios, human sila maluwas. Mao ni katawanan ng uban ba mga Kristohanon, dili man ni kay pagdaot nila ambot pa sa ambot, mao man gyud ni tinuon nga ay mga magtutuo nga human sila maluwas, kaya wala lang sila alamag kung silang buhaton human maluwas, may kung sila, oy, salamat Diyos nga giluwas ko nimo. Babay Diyos, magkita lang tas langit. Tiyan mo na, pag dakong biyay-biyay ka na, dakong tamparos. You see? That's blasphemy. Luoy kayo kung saka magtutuo nga wa, giyo'y kamatuuran. Without doctrine, there is no true faith. Muna akong giingon sa unahan. There is no true faith. Now, what needs to be done after a person is saved? Muna dakong pangutana. Isilsil na. Right after, kaya ikaw nga naluwas na. Right after nga naluwas ka, ang tugon sa Diyos, ang mando sa Diyos, ang kabubuton sa Diyos na gilati din sa 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 18 nga nagkanayon tubo diha sa grasya ug kay malo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Ginoong Kristo, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Nga, that's looking, mo na looking, to look with serious consideration pag una-una og maayo. Una-una og maayo. Kan ang Grigong pulong nini is skopeo. That's looking with serious consideration, skopeo, at the things which are not seen. Kaya kining magbutang nga di magkita, eternal na na, dayon na na, hangtod na ka na. So, luoy gyud kayo to see most pastors of today. Just emphasize positive thinking to their congregations. Dili ang mga negative ones. Ehemplo, mga suliran, mga kalisdanan, mga kanang gumunhap, tribulations, etc. They do not mention about it. Kaya mahadlok sila, ma-offended ang ilang mga kanang sigtambong silang congregation. So, murag, hilabang kanang saan na tato pag sulti. Ayuhon gini mo. Ipaluna gini mo kay aron dili sila hiubos. Una nga, Paul, si Apostol Pablo, emphasized that these problems, difficulties, tribulations, etc., are the ones that can strengthen your
your Christian way of life as a believer. Mo ni makalig-on. In fact, ang doktrina naghahatag og empasiya that believers should consider problems, difficulties, tribulations as their friends. Mga higala na sila, mga amigo na sila nimo. So higugma mga suliran, mga pag-antos, mga kalisdanan, tungod kay didtos langit, wala na nang mga butanga. Kasabot ka? There are no more problems, sufferings, etc. in heaven. Dinhera ni, ining kalimutan na, ang gidumala ni Satanas. So, balik tas Colosas 3:1. Sibog ta gamay. Sibog ta pabalik. Keep seeking the things above, not the things here below. Hebrews 11:1 unsa to isulti. Now faith is being sure of what we hope for, and certain of what we do not see. Segundo Corintios 5:7. We live by faith, not by sight. By faith, pagtuo. So, Colossians 3, although therefore if you have been risen with Christ, magyud ni ang teksto diha. If you have been risen with Christ, keep seeking the things above, not the things here below. Verse 2 mo to. Man ang atong uluhan gyud. Set your mind on the things above, not on things here below. Now, ayaw kalimot niya itong tulo ka spiritual skills na ito nagitunan. Number 1, rebound. Pag sugit sa mga sala. Number 2, operation zeta. Number 3, ang imo paggamit sa 10 problem solving devices. Okay? Unsa man tong 10 problem solving devices kanto? Just a review. Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness, personal sense of destiny, and ika na po, occupation with Christ. Now, ato ragunta sa 2 Corinto 4:18. Nag-ingon kini. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. So, balik ta, 2 Corinto 5:7, magbalik-balik ra ba ning atong mga pagkutlo sa mga bersikulo. 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. Dili sa unsay atong makita, kung dili pinagis pagtuo. So, padayon sa imong pagtuo kung naa ka na niini. If you now have that faith in your soul, okay, continue. In Christ, in God's Word, in God's promises, that we will be with Him in heaven. Yes, saad na sa Diyos. Nguban ka na niya dito sa langit, inigbiya ni mo nining kalibutan na. Kinsa magoy mawili ni kalibutan na nga. Ginumalang Satanas na kaguliyang ng tao ng kalibutan na. Wala. It's a total mess. Kung huwag kay doktrina, samot na. Kadipo-dipo ka. Okay? Now, tinood, di ba, nga matagutlo sa atong kinabuhi. Muhimo tag mga desisyon. Gusto? We make decisions every moment of every day. Good and right decisions can only be made sa diha nga ikaw magtutuo. Paminaw. Aron ka makahimo
husto tukma nga desisyon sa imong kinabuhi, siguro nga tuwa ka magapuyo dito sa gitawag nato operational divine dynasty. Nakinigong dynasty, by the way. As a review niya, I presume kaninyong mga daan na ibaw unsebot pasabot nining dynasty. Dynasty. D-Y-N-A-S-P-H-E-R-A. Dynasty. Kinigong pulo nga dynasty. Wa ni sa diksyonaryo. Di ni mo na makita sa diksyonaryo. Wa. Kini kombinasyon manggod ni sa duha ka pulong, Grigong pulong, dunamis nga nakahulugan og gahom, power, og spheia or sphaira, spheia lang atong kanon. Spheia, which means location or place. So tapuon ni mo na, it is a place of power. Dapit na nga naigahom o dili ni kay gahom sa tao, no? It's not man's power or people power o sa dili. It is God's power. Iya kining gahom. So kung tuwa ka magpuyo niya ng maong dapit nga may gahom sa Dios, sa diha nga kamuhimog desisyon, kanang desisyon na sigurado nga matuod, husto, tukma, good and right decisions. Namora, buot pagka makahimo og husto tukma nga desisyon, be sure. Now, I'm referring this to you, believer. Alang nimo ang magtotoo. Way labot ni mga di magtotoo nini. Dili sila makagamit niya na. You see? So, mauna, kung buot kang mohimog husto tukma mayong desisyon, adto dito sud. Kaya nga naman, kay dito sa sud, wa kay sa. In other words, wa kay unconfessed sin diya sa sulod. Gahom ko na sa Diyos. Kaya kung na ka mga sa, di ka kapuyo diya sa sud. Tuwarag ka sa gawas. Ugon sa mantong gawas, iyang sa tanas. Kita di mo? Mo na gitawag og cosmic dynasty po. Cosmic. Nagikan mo na sa cosmos diabolicos, the devil's world, manguning atong gipuy-an. You see? Mo na gitawag na nato cosmic. Itong gigamit ang adjective ng cosmic. Cosmic dynasty. Na nang dapit nga may gahom ni Satanas. Duha ra ba na? Arrogance complex o hatred complex. So, ako balikon, buod kang mohimong desisyon nga husto og tukma adto dito sa operational divine dynasty. Faith is learning in the Word of God and growing with it and reaching spiritual maturity. Mao ra ba na nga itong common goal na itong mga magtotoo? Gipahiluna ni sa Dios nga atong makabot na gani ng spiritual o pagkahamtong, mao man ay dapit nga ang na nakay capacity to for life. You see? Na nakay katako sa pagkinabuhi. Maharuhay ba na imong kinabuhi o lisod ba o kalisdanan na ba? Na nakay katakos to handle it. Sabot? So, balik ta, the validity of faith depends on the object of that faith. Kinsa man ang object? Si Ginoong Jesucristo. Now, God's word says we live by faith, not by sight. 2 Corinthians 5:7. Now, seeing things which cannot be seen rather than seeing things that can be seen, kinigod, sa in English nga grammar, gitawag ni og oxymoron. Ano siya mapasabot? Meaning, comparing two different things. Imong gitandi ang duha ka mga butang. Now, that's oxymoron.
Ang pulong sa Diyos should be a believer's number one priority. Mao na gyud. Wanay lain. Pulong sa Diyos mao ay nagauna gyud pasiuna nimo sa imong kinabuhi. A believer's thinking is Christ thinking. See? Kung na kay divine viewpoint diya sa imong kalag, pulong sa Diyos, Bible doctrine, then you are already in the process of thinking Christ thinking. Ano sa mag-isulti din 1 Corinthians 2:16? The Word of God is the mind of Christ. You see? A believer's thinking is organized around God's Word. While you are still alive, ginhawa ka pa diha, don't ever forget that every day is your rare opportunity to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Atong balik-balikon yun na, antun nga di na nimo makalimtan. Tugo na, kabubuto na, mando na sa pulong sa Dios. Pangutana, unsa man gyud ning mga butang nga dili makita nga tuwa sa ibabaw, sa itaas? What are these things that are above? Well, ato ning tubagon ugma. Ayaw kalimot sa pagpakiguban. Just stick around and be with us to the Balbido Evangelistic Ministry. We thank you, Heavenly Father, for this grace provision. This is blessing to us, O Lord. Nga among gipahimusla ng imong mga pulong sa pagtuon niini. Nga amo kining tunaan, among katunan, among tuuhan, ug among gabiton sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhing espirituhanon. Salamat nini among Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.